Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Densya nga napoluan ti Manakem. Dear Manong Nemi, kasta unay ti sangsangit mi, panagladingit mi, panagladdaang mi. Ti pupusay ti maysa nakaimbag nga asawa, nakaimbag nga ama, nakaimbag nga amo. Ti pupusay manunemi ni Sir Roger, ti asawa ni Madam Berlina, ti ama niya June. Na naroon nga sa taon iti sangit ni June manunemi, ititawan na nga 13, barito, nasapa nga noulila iti ama. Tinakasingsingpet nga ama na, tinakasingsingpet na Sir Roger. Naatake manong nemi kat namin pinsan, saan nga nakalasap. Ni Ma'am Berlina manong nemi, ti makita kakasaan nga glua. Nga madamat ko nada. Nga oras ang nga glua, ti may nga tao no, agsangsangit iti kaon ka na. Siyempre nasakit mo't para kang kuwana, taawanin ti asawa na, nasapa nga na balo ni Madam Berlina. Manong nemi bale, 5 kam lang agkakabalay. Siya akas katulong da kay ni Martin nga driver ni Sir Roger, driver ni Ma'am Berlina. Agasawa kami kay ni Martin, manong nemi, nagamamu kami, idita, simre kakas katulong, at damat isunan idi nga driver, nag-aram kanyak ni Martin, kapatay-patpatag ko, kanipatpatag na, inaklon ko. Nag-asawa kami, kaya manugot latamot adig iti amo mi, nga nagtultuloy, nga siya ti katulong, ininto ta ni Martin nga asawa kay iso ti driver. Iso na laing manong, ta awampay ti anak mi. No pa'y sampay idi, nga nayanak ni June, idi nagbalin akong kakatulong da, kaya nagbalimutin nga driver ni Martin nga asawa. Nakasaysaya at ni Sir Roger manong name. Napakumbaba nga baknang. Nasiyat kada kami. Itilikodan nga ti asawa na nga ni Madam Berlina ket naunget, nakuspag. No awan idi ni Sir Roger manong name, pagsawsawan na kami. Nintumeten June ti mangan anawa ken kuana. Tamaasyan met ni June kada kami nga ung-ungtan na pagsawsawan ti inana. Nasingpet ni June, agsipot tayo sut imala ken ni Sir Roger. Kabot na imatangan mi, manong nemi, no kasanod ti panangipateg, panangdisiplina ken panangiwanwan dagiti agasawa ni June. Siyak idi manong nemi tinagbalin nga yaya na. Idi maladaga pa'y lang. Ngamiti manakmanen, idi atan nakam na, akit uresaan kun nga asikaswen, amo naman tanda kita aramida. Kinapudno na manong nemi. Uresaan mi nga anak ni June, kada kami nga gasawa, islam bilang mi nga pudno, nga anak ni Isuna. Kinapudno na, ad-ada nga marik na ni June, ti panagayat ko, ngem ti panagayat ti inanak ang kuwan. Itataawanan ni Sir Roger, manong nemi. Kastawan ti isang sangit ni June. Nadakmet manong nemi, ang mga atibay kang kuwan. June. Nana din siya. Hawanin ni Tadi. Hawanin. Naatake namin pinsan matin nga na. Hawanin tayo sunan. Hawanin tinakasay sa takadungdung nga dading ko. Sa nga bali, anak. Tadamit ni Mami. Adakmet. Kanada ni Tatam nga Martin nga sawag. Ure awanin ni Dadim. Adda kami met nga mangipatpatigkin ka. Hindi may tabo ng tibang kahit ni Sir Roger manong nemi kaskas dihi nga naliday ni June. No kasta nga makarubuatan, siyempre, mapanin agbasa. Ayaw mamutin ni Martin Isuna, June dan. Tulad kan sa Diyos ko yun.
Itulog to ni Martin ni John iti eskwela da sa samat la agawid da idraiban naman no name ni Ma'am Berlin. Nagtultulog ti kinakuspag ti balo abakit man. Kami nagbayag ka. Nadapat lang di magkasama nga sa bali, ha Martin? Ay ma'am, medyo na traffic. Iso nga naladaw ka nagsubli. Ito lamin traffic. Ayan, na-traffic ay napagdaan nga mapat si eskwela ti John. Na-traffic mo. Ala, saan ka na sumagmot tayo? Hala, bagado mo na gito yun. Ilogan mo ni Jacotse. Tayo tulog na ko nito pisina. Kabilitan ng manong naming ni Ma'am Berlina, ni Madam Berlinan, iti nang managsen, tinapanawan ni Sir Roger nga negosyo. At mga stang madanunan ng ti iroar ni John, mapantumat alaen ni Martin, sana itulog dito balay, at dito yung mga aldaw. Mag-isangon to kada kami, ni John mo no, mangan, kat ayaban na kami met, mag-isangon nga mangan keng kuwan. Kumusta ti pa nagbasa? June, okay lang, nana. Okay lang. Rugya mo di, ha? Umisen. Taoran at araramidem, saan nagsublipay ni dadim? Imbagpay ka na kayo. Nana din siya. Tata Martin, tamangig ko na kita nga pa magbagayo. Ni mami, kaslayat ni dati. Nagdakil ang hawak tawanin ni daddy. Ni daddy no ka, di, bagbaga ka niya, umararakop ka niya, magkusok-kusok ni buhok ko, bagbaga ka na kita na skin na ramidek, na nasyahan. Ni mami, Jack pulos mahuray. Awang gayam, yung tunod Domingo, nabayagan nga saan kayo nga nakimisa. Ipalag mo kontrata kini mami. Tama ni po diti natay ni daddy. May matang sangsango. Ipalagip mong tuwar kang kuwana. Dati-dati nga kukuyog tayo amin. Siya, ni Martin, ni Madam, ni Sir, kensika. Nga mapaniti simbaan. Wen, kanukas pari kang tasang kakayat ni mami. Tani mami no kakit mapilpilit. Oray siya kladong at kadwayon. Uno, sulwag latanukuan. Kaduan na kamatlayan ha. Uwing kayam, nana, tata. Nanay, Jay. Kawan, maminsan to nang ibagak ka na kayo. Ibagam na tasang kagpapain ka na kami. Imbilang na kan nga anak. Dahil ang arti ka po na hapay nga awan ti anak mita. Sikan timbilang mi nga anak. Nakasaysayat kayo. Kasta kumamati ka na siya at ni mami. Sa mong gurgurain ni mami. No kas diya man ti style na. Da kayo man ti mangimbaga, tata, nana. Nasihat ka di, nga tao, ni mami. Akit nasihat Hangkay gulbulbud Ti bagayo ket diya usos to. Hagam kagura ket no, ibagahay Diyos to. Adada kahit kayo ni bagay husto, hanyang ibagat husto, ket kagura kayo. No pagdiferensyahin tayo, daddy ka ni mami, baliktad. Sumati amok, among matgaya, mapagsalutsud kamay lang. Baliktad, kapot ni daddy, nakasaysayaan. Already kita empleyado na, kat bagbagada nga nakasaysayat isuna. Nakasaysayat kanya. Idinto tani ni mami, naungat saan ka di? Ungungtan na kayo? Ngimsan na kang ungungtan. Aman, at doon kita gundawin nga, at ibagak nga remiden kat di na kaya, ungtan na. Ken, nukas na nagkuyog kami, liklikan na di kita ko. Di kita nakurapay. Saan ka nung arumbing nga, kasabat mi, di kita nakurapay. Saan ka nung rumbeng nga? Basta, aday wang may ida. Apay nga rod na kami, kaya nakurapay kami, mat. Kaiso nga rod, nga ungtan na kayo nukuha ni mami, kaya kasala din na kayo ibilang nga, pado lang nga tao, nakuspag. Sikat nagkapon na dawan.
rumbeng ka di nga kasi jadi bagak na kuspag, naunget, anapay, napalangguad, anapay, anak. Gagangay lang ka sa style ni maming mo. Awan to nga tanti pa nagbalbali ni mami. Kita, bagbagam to, dumakil ka kat, bagbagam to. Adamat karbengan ti anak kat, nga mamagbaga iti naganak, no? Ang gusto dagit araramidan na. Adu kat adu manong nemi, dagiti salsaludsudan ni June. Gagangay lang deta, tanaganus pa lang ti panulot na lumampay, agbariton, agbarunton manong nemi. Ado di kita maobserbaran na nga pagdiferensyaan ti amin. Tapos lati pa nang ibagana nga ti karakter ti inakin ti amana ket agkabaliktad. Na siya at ti amana, edin to nakuspag kano ti inana. Huwag man. Ket mapagdiferensya na di kiti mapaspasama. Apay kanong haliklikan ni mami na, di kiti nakurapay. Kasi ti mapaspasamak no kano mapang kami ti simbaan manong nami na ipagaladan na ito. Kasi iti na minsan manen ipamami ti simbaan apa susukna na iratandar iti misa. Siyempre, nagmaneho ni Martin, naglugan kami kimit kadamadam, Berlina, siyak kini June, ide tasumbrek kami ti simbaan, kinibin manong nami ni Madam Berlina, ti anak na, sadya ta. Sanda makitip-tipo dita, sadya ta. Inlasin dati bagbagida, manong nemi. Kasla, liklikan da ka talaga, dagitikas ka na kami. Dagiti daduma pa manong nemi, nga makita malatamat nga nakurapay ti langan. Kasla isuda lang, nga babak nang iti rumbeng unay nga agday tayo iti Diyos. May sapay nga sa lunsod, ni John kada kami. Nana, tata, apay kasi dyan ni mami. Kasi dyan niya. Nga, iliklik-lik na kami. Kada kayo. Nung kasta nga makimisa kami. Kaya sa lunsodan ko aking kuha na. Apay ko nakat, basta ko na naman. Ang rumbeng nga kaabay di kita. Tanakurapay da. Awad serbida. Kasi ka di panangigidyat ni mami ti bagbagina kada kayo. Amom, June, ti imatang ti Diyos, baknang man ken nakurapay. May maysa, agpapada. Takunada nga iti Biblia nga pati ijay, ayan di kiti managdagdagas ket itadnag na apo justitudo. Dagit ay, ore saan nga agrukrukbab ken kuana ket ikan na ida iti kananda. Oh. Anan tulakid din na tayo nga muna tagdaydayaw. May sa tayo iti imatan ti Diyos. Bagnang manuno akurapay. Sumuti amok. Nana, kinapay kasi dyan ni mami. No mangted iti abuloy, no tiyempo ti panagidadan ti abuloy, nakasubre. Kaya nakasurat dyan agan na. Dyan about ti subre. Kaya numano nga ribo dyan, itad na. Sinulsud mo ko Sinulsud ko nga ron. Tapno amuda ka no asinot naggapuan, deta nga kwarta. Kaya numano aribo. Takayat ni mami ka no, nga ipabigbig. Nga saan nga sinsinan ti panagabuloy na. Ti panagabuloy na impupusuan. Uray basit no isot kabailam. Amom surutim ti usto nga panagabuloy akit ko. Idi ununa na nga panawin. 10%. 10%? Wen, 10% kada kitibat gadam. Kasla kumakada kayo. Nagdakkel ti negosyo. 10% karita, iti makabulan, isut may ted. 10% makabulan divided by 4, upat nga Domingo, panakibisa. Di 10% dividiram ito mamimpat. Ay, kat basit nga rin 10,000 Kat basit
Ngayon para kini mamim, takal. At amang manot makaitad di kasi diyan at inumin ko. Kunapin ni mami, no ad itad mo, at matlatag subli. Kaya basi malajintad na. Baka no, basit tagsubli. Ni Daddy Midi, ni sa tagabuloy. Hangay palubos ni mami, nilata mami lang to at agabuloy ini. Ado manong name iti salsalutsuden ni Barito nga June kada kami. Nga salsalutsuden na siguro mat kada kita iti inana, ngem saan gusto siguro mat iti isongbat ti inana. Bagami pa kini John, manong naming anong tumulong ka, saan mo nga panunutan pa, no kasanot pa nagsubli, ti supapak na. Gapo ni Apo Diyos, amuna, no sino na kiti supapakan. O mga no, kasi mas pasama kini mami, baka malugi ti negosyo ang pinanawan ni daddy. So, alis tam tito bakil Tanong graduar kan doon ti high school, ag-college kan to, tento na makaraduar kan, si kanto na timang manage ti tawidem nga kinamak na. Manong nemi adan nagitigon daway nga maladladawan nga agawid ni Ma'am Berlina. Siyempre, mabantumat kuyugan ni Martin nukasta nga aawagan na isuna. Mapanan alain. Kasi timay sa ngarabi manong nemi awan dapay. Dakdakam lang manong nemi kini June dadak sa balay. Sang kanahin mo tinakasto yung maladlado ni mami nga gawid. Nana din siya. Anak ka ububrana. Pinatas mo ka din nga tinamag. Di ko na kita. Makimiting ka na kita'y kasusyo ng tinegosyo. Business meeting ka no. Madapay ang digidugundawin na. Nasangir ni mami. Amo na matintiminom. Pang ikat na siguro dahil tatiliday na, iti pa nakabalo na, iti kawan ni daddy mo. Saan ba takas tayo diyan ni daddy? Ano nga talaga ti pasamak, nana? Damagam to na itake ni mamim. Da kayo tuman dagdamak kini tata, Martin, no anda talaga ti mapaspasamak. Pinatas mo ka ti tinagsaludsod, kini tatam nga Martin. No, ang salutsudak ni mami, tis pagsalutsudan ko na. Baka minilinmit ni mami. Nga kasta nga pagsalutsud ni Tata Martin, no papapadandag, isunat ti pagdamagak. Bayam, takasaritak to ni Martin. Sigurado saan nga gulbud kanyak di asawa. Kasta nga ron tinaramid ko manong name. Agdamdamag nga talaga ni June. Ti manakem nga anak ti amo ta, Martin. Manakem ko anak ta talagang manakem nga ubing. Imala iti pimusay nga amala. Amo na nga maobserbaran di kiti madi. Amo na nga aramidan di kiti gusto. Amo no saan ko mga nasihat, hang ko mga manakem nga ubing, kat anak ti baknang. Nalastog ko mamay. Napalanggod ko mamay. Awan ko matirespeto na kadata nga katulong. Ay, narespeto ka na ta. Gapo siguro ta talagang iparparik na tamat, iti pa nagrespeto ta, ken pa nang ipatag ta, ken kwa na. Haan? Ilamuto na din siya. Urehawan ti anak ta. Karnyak kat anak ta ni June. So nalaeng, ta maalak man ati, agulbud ken kwa na ta. Bilbilin at manat ti inana. Ngayon sa ang kasiguro matagulbod kanyak. Sa dino nga talaga ti papapalan nyo, nakastang maladaw kayo. Iti barakada na, di kiti aamigan na. Agiinom da, agsusugal da. Manat sugal da, madyo, at apay baraka. Kaya pasaray, itulod ko ni Madam iti kasino.
Awang ka dito mangmangig mo nga reklamo di kiti empleyado. Ada, nakuspag na talaga nga bakit. Hang nga man nakaawat. Basit lang ang basol ti empleyado. Disiplinaan na, multaan na, suspension na. Sana kas idi ka di Sir Roger ko na nga, man nakaawat. Nasayahan. Mamakawan. Yung ni Madam Berlina. Mangga po ka nun na maluglugit yung negosyo da. Hanya, kinapod nun na ato kiti agikat ng empleyado kapot igualin na. Nung harod malugi na nga negosyo nga imbati ni Sir Roger. Kaso nung tupeng harod ibiyag da. Dahil na harod. Dahil tamad nung ka di magbagak ka ni Ma'am Berlina no kastang magbagak at agungat. Dinak isuro ko na. Nalalaing ak nimtisika ko. Amok taramitan. Dinak pa may isuri din ti Roger. Sikat tukit din. Driver lang. Babaklat na. Anakarod. Isumutiso. No isukayat na. Kata agbabawin to. Ag nanatawan ti amin. Kakasi pa ni Jun. Api ko naman nakakasi din Jun. Siyempre. Nagkakaasi. Kunak. Gabutan na daan iti ina na nakuspag. Nakakaasi ko na tanapukaw nan tinasihat nga mana. Tanong si bibiyag kumapay lang di Sir John, ay Sir Roger, hindi ka nawang kumati problema, tada amana. Idi adan di Porcher High School ni John manong name medyo agmat mature ti panunod. Adamat na nagidugundaway manong name noong tan na ti inana. Ang nasiyat na ito nga raramidin yung mami. Hoy. Anak ka lang, dinakisuro. Imubingan ka? Ha? Nasiyat ka din nga aramid. Didandani rinabi ang maladaw kayong agawid. Sakay agat sanger. Nakainom kayo, nabartek kayo. Nayawid na kayo pa ni Tata Martin. Bagbagkatin na kayo nga isang sarek, di ka mabain. Kasto ti manakam nga, ina? Kasto ti manakam nga, mangmamanis sa negosyo na di papa? Di nakisuro akasta, di nakunta na kasta. Awag ka na baga, mangumungot kaya, anak ka lang! Mami, no kasto lang tararamidan nyo. Panawan kayo. Anak ako na? Panawan na? Di ka pagtatakunan. Gabutawan ti may tulong mo kanyak. Paggasgastusan ka lang. Han? Ang college ka doon. Takal ti gastusan. Ti ba nagbasa? Takayat mo nga, universidad nga. Nangina, ti matrikula, ti magsarkam. Dabagit man lakad na kayo, mami. Ipatpatigdak ka di. Ipatpatigdak ka di, mami. Anak ka! Di ipatpatig ka? Ada ka din yung parik na yung ayat? Tanyat kahit mo sawan. No saan ka umagibat patag? Pinisit ka kuma. Idaadda ka pala tiyan ko. Diyam ka matibat patag ka. Impostak ti ka kayso ng biyag ko tapno maipultit ka. Sandak ni patpatag, mami. Sandak ni patpatag. Gabot iti mangipatpatag kanyak kit na din siya. Ha! Ang lasto mo na niya katulog? Gapo ka dito, iso iti ng tagibig kang kaidi? Isot na nga si kaso kang kaidi? Isot na kariknahak iti ayat. Ti maisa nga ina. Nasaan ko nariknak na kayo? Makapaggraduarak lang ti high school, mama. Mami, pego na ako. Panawan kayo. Ora pa kinitan, ingkan, hagtalawan. Di ka pagtatakunan, awan sa serbi mga anak. Huh. Paano kan? Tikat kahit nga soan nga talagang sandak ni patpatag. Kasla sandak nga anak. Awang pulos timparik na yung pamatig ti may sa pudnong ina. Mami, diyak kaya't tagindag iti sidong yun.
Diyak kayat ang makikita na kiti madigan raramidan niyo. Diyak kayat nga ma-influence sa anak ka na kayo. Kaputasan ko kayat nga tuladan na kiti aramid niyo. Ti ugali yo. Ti ugali. Ugali ni daddy. Isut imalaak. Manakem. Nanakman. Sana kaskeng ka kupag. Sarigan! Di ka pa'y binaot, ha? Di ka pa'y tinungpa. Kaya't mo tutong paeng ka. Ramidan nyo ni Isut pakaragsakan nyo. Dakil di pamatik na baybayan yung tinegosyo. Dakil di pamatik ang maluglugin tinegosyo. Gabuti aramin nyo. Agbarbartek kayo. Aglalalaki kayo. Sa kayo palagsugsugal. Natakunam. Nanangustok na. Papay. Anda makakit-kita ka na kayo. Anda saksi. Ni Tata Martin. Gipagakin ka ni Martin. Awang kumatitaka sa panggipyo ni Tata Martin. No'y maganaman ti amin kininana din siya. Ngisot nakamuak no anyot karamin yun. Saan kaya na siya at na tao? Saan kaya na siya at na asawa? Saan kaya na siya at gaina? Gabuta saan kaya na siya? Rumbeng unay, nga adayawang ka. Adayawang kayo. Tapno saan na ka ma-influensyaan ka na kayo. Tsak kayat, tiyo maipada ka na kayo. Nga nakuspag. Inan anawa mi manong ni June. Kunami kang kuhana, sana nga rumbeng guraam ni mami anak. Basol deta kinapod Diyos. Mapakawan na kinapod na po Diyos na anak. No apay kastoy, di manikrik na. Ngim husto aksan gani. Diyak kayat ma-impluensyaan kini mama, kini mami. Isurumbeng at talawag. No ka makaredwar kanton ti high school kita talaw ka sa din no ti papanam. Saan nakatamat nga may bayan ni Apo Diyos? Alak. Kasanong tupay ni mamam, ni mamim, noowan kan. Kat bumakit to ni Suna. Napya ka na kami kini Martin. Nasalsalun at kami kini mamim. Manipod di amon ni mamin ti uminom ti arak ket umuras mo ti bagina. Di na kumatapay ti panunutin na amagan numakalat sakit na ti kas nangararamidan na agbarbartek agpuy-puya. Idin to ta kami kini Tata mga Martin ket nasalun at kami ta kompleto kam ti turog saan kam nga marigatan iti panagtrabaho mi. Awan ti paka estresan mi. Awan ti paka-depresan mi. Ini mamim, no, agtultuloy kasi nga maluglogi ti negosyo. Baka ma-depress o no, anyaman ti tumaod nga sakit kang kuwan. Ngem saan mi nga naigawid ni June manong nimi idagpakadan kadakan. Inakon tata, nana. Jesus Apo, ni Apo Diyos ko mga ruda kang kanayon ti bang tarabay kan ka. June, no sa dinuman ti pakaisadsadam. Saan nyo ko mga baybayan ni Mami? No anyaman ti bunga tararamidan na. Saan yun to ko mga baybayan? Alawan, ori sa mong ibaga. Ori kasi dyan ni Mami, kat nagbalimbatan nga napatag ka na kami. Tanuman pa saan na kam ibilang ka kapamilya. Tadidilayang dadim ti mga ibilbilang ka na kami kapamilya. Imbilang ni iso na kapamilya. As laarig na nga kabsat ko iso. Manong nami nagdagkalakawa mi idiawanin ni June. Wen, awanin ta anak ta Martin. Wen nga ron, adadamatan nga imuyong ni Madam Berlina. Wen nga ron. Alagatan no, pumanaw taman. Ay,
Amo, anda nga raramidin dahil talakay. Anda bilin ka data ni June. Nasanta nga baybayan ti inana. Wala nga nagtultuloy ti kasta nga kinukospag na. As lasa nga taot pangibilangan na karata. Asinot saan nga mauma. Alala, dito talata. Orita susuldon na tamat pailaan. Ano sa mga tamat nga i-drive na? Ano, sa pagarigan ta, napapanan na tirabi kan i-drive akit kabayatan nga anat araramidan na akit iturog mo ate o nagtikot sa tapos saan ka mo puyatan sa nakaturiingan no agawit kayo kasi tama na talaga tararamida din siya unohan awan o brak kay iturog ko tapos di kasi nakadluan naman ti pakapuyatak mabrot ko ayun kitag yaman ta kinapod Diyos sa ori awan anak ta ke nasalun at taranot lata. Alang at mga dapta. At umatin ti ornong ta. Di adaman usarin tanong ko nga pagpadakil ti baling nga anak ta, ampun ta. Kit pabdasum to ati mapan makiinuman, yan taabay hampunan no kasano. Mga alataman kit nga agpais. Nadakil nga nga kawat, awanin ni Diyo. Kasta nga rod tinaramid mi manong nemi aging nga iti maysa ngagsapa agsang sangit ti ampun mi. Nakaring meten ni Madam Berlina. Densya! Madam, sino na tagsagsakit ha? Ay, hinampun mi kini Martin nga anak. Ano ya? Ada mainayon? Nga mapakpakan? Mapakag? Lumamot? Ma'am, di pa kami kayong kuha na gastusan mi kayong kuha na kadi-kadi ka sa pulan na aga po iti sweldo mi. Aga po iti sweldo mi. Kawan, aga po man iti sweldo mi. Pinaman, lalaki babae? Lalaki. Ay, pinanagahanam mi ti kuha. Jesus. Sabi nga Jesus, nayanak namin iti December 25. Daapay December 25. Ti panakayanak at talaga ni Jesus. Ni Jesu Cristo. Umurihan na panakayanak. So, panakasel-celebrar. Ti panakayanak na. Hindi mayanak ni Jesu Cristo. Awan idi. Ti baka. Kanigiti koral. Kahit nga sawen. Adada iti pasto. Hanga Disyembre. Dino Disyembre. Isno amin ti makitam ka nagiti kwa. Alalahan ta pag din na batyan datan, madam. Ay, di ka maragsakan ta at dagibit nga obing dito ita. Kalbasan nga awanin ni John. Sa dinungatan ti ayan dahi dyan anak, tangkan ti ulo ng anak. Saan nga natangkan ti ulo ti anak yo, madam? Manakem, nanakman. Kitsyak, haan nga nanakem? Awan nakem ko? Da kayo matlahin ti makasumbat ito data, madam. No da kayo, ket nasayat nga tao. To sa anak ka di ka nasayat nga tao? Isungat ka kunak, madam. Da kayo matlat makasumbat. No, nasayat kayo wano saan? Panawan ka man lang. Umpaten nga tawen, Jesus nga ampun mi manong nemi. Makaay ayo launay. Ison at pangipapasa min ti iliw mi kini June. Nukastang malagip mi ni June. Paten nga tawan ni Jesus. Kahit nang sawen, upat matan nga tawen nga awan ni June. Saan ka din siya? Noong nagbasa iti college, agraduar itan. Yung naggraduar nga tan, nagbasa nga tat college. O nangalan ako mat pinagbasa na. Manakem ni June, nanakman. Amunat araramidan na. Ken relihyosong ubing. Iso nga, dakkel ti pamatik. Nga saan nga binaybayan ni Apo Diyos. Agsublit tupay nga ta. Diyan mo. Manong nemi,
Aging ka nga naidalitan ti sakit ni Madam Berlina. Di makadakas mano. As-asikaso mi lang aroden natangsit pailaan. Madam, ang namin di marikrik na yo. Jack makabangon. Nakapsutak. Di mangang kay aroden na. Jack may emas ti mangan. No, kaya't yung madam, magayabak ti ambulansya tapno may ospital kayo. Awanin ti pakorta kapag bayad ko ti ospital. Nagserran ti negosyo. Kasta. Tilayangin kotse. Tinabati nga sa nikwa. Kanda ito balay. Kanda kita alikan. Madam, adamat kwartami. Naawang kwartamon. Ti kwartami nati. Kastusan tayo, ti panakispatel mo. Nasiyahat kayo. Tensya. Talagamat ka nasiyahat kami. Tano saan ka kumana nasiyahat? Hindi awanan ni John, pinanawan na ka kumamatan. Yung mapay nga sanyo ay namin. Idilikodan nga, nakuspagak ka na kayo. Nasiyahat ka nga ron. Tano inaramid mi, saan ka gumagamit nga agbaling nga nasiyahat mo inaramid mi? Kaya natin ngamin bilin, ni John ka na kami, madam. Nasanda ka, abay-bayan. Kumusta nga tamad itan ni John? Di na nga tama panunod, tagsubli. Di umay sumarong ka. Amo naman ti telepono dito balay. Di man la umawag. Lusa dito itanti ayan. Madam, ikararagtakin na po Diyos nga daisunat na siya tagundaway. Na siya na kasasaan. Umawag ako sa di ospital. Nagpayabak dito ti ambulansya. Tapno may ospital kayo. Kasta nga ron tinapasamak ba nung name nakakumpine ni Madam Berlin. Wari nakakumpine. Naungat lat taman. Isardeng yon, ti kinaunget yo. Isardeng mo, ti kinakuspag mo, Madam. Nagyamang kagintitad da ka mga gasawa nga sa nga mga baybayan ken ka. Da kami nga kinuskuspaga. Da kami nga masit lang ka kamali. Pagsawsawaan na kami. Ngayon anusan na ka. Di kita nga ron amigam nga bagbagami na. Ni aniniwan ka di da ka man laumay sa rungkaran. Nakadadupay na kiti. Nakautang nga niyak. Amiga ka ko na. So, napanan. Kwarta. Hindi na matagbayad. Anda ka di kasuratan, madam? Nga imutang da? Tangarot ti mistake ko. Gamutag talaga klatan nga takwada gagayim ko ngorot ida. Hindi ka ado, ti kwarta. Ang ko napupuotan nga. Silak lagi bunong kendi. Imitanda. Singirik ida, tawan kwarta akon. Andak batin nga. Anta batin nga, pakita ka niya. Diliblim mangandak mata. Sinusur ko amin ita, di kita amiga. Ilo kadandak man tiri daw. Kalpasan na iri kapandak man tlaing no makita da nga siya. Saan mo ngamin nga pudno nga gagayem di gijay, madam? Ti pudno nga gagayem, adalat tayo suna, ure awanin, ti mabalin mo. Kasi iti maisang istorya, madam. Istorya nga ana. Damay sa nga lalaki, nga nabaknang, adot gagayem na ata, baknang nga ron. Pati di gagayam na, damat mamalin mo. Aging ka nga timtengan ti panagkasar na.
Ket dayjay nga lalaki, may isa pala idi nga anak at hampay nga nagbaring nga ama. Sa bagay, nuuri ama ka, anak kalata. Ada amana. Nga na di amana, anawain na idi. Iti panakigayim na kanagita nga gagayim. Saan na kayat ti paanawa? Hanggang impilin ti anak. Papa, adat tilistaan na kiti gagayim ko. Tinagan. Ken, cellphone number. Si kaman lat pusgak gamang tawag kadakwadang ibagam nga umay danto into no pet sa 18 ta iso ti panagkasar ko. O sige anak ko na naman. Tinawagan na ida. Ngayon idudumteng ti kasar. Limlima lang ti may ket 50 na di kagayim na. Idudamagan na. Kada di amana. Api nga limlima mo ti may kada kiti kagayim ko papa. Ket 50 ti pinatawagak ka. Wano limlima ka dilang ti tinawagam. Tinawagak amin ida. Ngayon iso na lang ta sa marit imbagak. Ay, ano ti imbagayo? Imbagak kadakwada. Nga masakit ti gayim yo ket agkasapulan ti dakkel kantidad tapno maoperar ket makalasan. Kasapulan na tulong yo. Umay kayo kuma. Inton kaaldawan sakbay iti panaka-operar na. Bagak ti petsa. Adali mang imay. Ayam kastila sa patanda. Kahit yung asawan, sandang imay. Gabot at masapul ko ket kwarta, natulong na. Nagpatulungan ka na kwada ket aggastos da, saan mo nagayim ida? Nga madalang 5, nga talaga nga pudno agayim. Oh, dahil antimaysa ko na. Sir, tintawag yung idikit. Adara ka na nga sakit ni Ben. Aping mo nga customer. Tanong yung bagag kuma. Pingarot nga da kayo. Nakasagana ka nga tumulong. Da kayo tipudno agayim. Ti 50 nga agagayim dato anak ko. 5 tipudpud na. Baka mapilpil ka pangimay. Saan mo ta sir? Kapa talaga ibilang bigmet nga anak. Ay, kayim ti anak yun. Kasi ti istorya, madam. Iso nga kadigitay gagayim mo nga nakautang ka. Hamo nga pudno gayim ida, ni may sakit awan. Awan ni may sa nga umay kang kato, mangpasyar, mangsarungkar kang ka, mangkumusta kang ka. Nombok la ko ma. Nganda kami nga katulong mo, nga kinuskuspagam, da kami nga agasawa, da kami tipudno, nga mangilalaking ka, nga ipagpagaw pumilaeng kini June, taday tangar timbilin na kada kami. Ni June, amanakman nga anak yun. Nga, natawid na natang inasiyat na kadidi amana. Imag ay imbang, tasaan nga nataugali yun, tinawid ni June, kinakuspagyo. Gusto na. Adada ako maharot sakit ko. Ngasta ka. Ipalpalagip mo, di kiti mading aramid ko. Di kahit nakasawon, madam. Kahit yun tagbalbaliw. Ayam naladawan ti amin. Saan yung pasubli pa iti negosyo yo? Nga nagbambanugan di asawa yun. Kinawan ti anak yo. Nga isukumat kapat ka. Ngam saan nyo mat nga inilala, saan nyo mat nga impateg ni June. Da kami tinang ipateg ken kuana. Da kami kini Martin. Tinakariknaan na, ti pamateg ti may nga ama, ken may nga ina. Ini mabalinan nga mairuar manong nemi ni Madam Perlina inruar min ta magastusan kami magten. Ibaga na pang idi barong nemi nga ilako mi ti kotse. Ngem saan akayat ni Martin. No ilako siya akong ti gumatag madam. Kunaan. Ang laki nga nangina. Pero nakalala niyo ti kwartayo. Urnong mi.
Manon aya nga taon, nagyang kami kada kayo. Kat aw mat paggastusan mi kada kiti sweldo mi. Libre mat tikaan. Hindi inururnong mi. Aw mat anak mi. Aw mat timadi nga bisyo mi. Di nakayutan tibak na, katsakitan tinakurapay. Kuna, mabalimat nga kwa. Sikan tagbaling nga katulong, tasweldoan ta ka. Kanta kami tagbalingan nga amom. Ala, pagubrain da, kat masakitan. Kung kurami lang da jay, madam. Hampay na po ka, tipadagraib mi keng ka. Nang runa, na ipakita mo na talaga, amanakman kan. Nananakam kan. Yung kasasaan nga maimbagan ti bakit man. Nagtutuloy man nun ti pa nakadepress na. Okay. Mandanagan kami ha. I-hospital tamanan. Ngayon ko na ti doktor man. Ori subli-subli ti hospital. Di na matulungan ti bagina. Kaskas di mat nga madepress isuna. Di pa nakadepress na. Isa ti mangtad kang kuwana ti sakit. So iyawid nyo langan. Napagbagaan nyo. Yanuan nyaman ti pagkadepresan na. Lipatin na. Apay ngamin, anya ngamin ti depress. Ama ko na, doktor. Ti depress, madepress ti tao, do ti pampanunutan na, ket dagiti pasamak, iti napalabas. Kasta. Timet, stress, depress, numalaglagip na dagiti mandi nga pasamak. Kaya, supakadap numet, stress, pampanunutan ng tagdama. Insay na timet, no, panunutan na di mapasamak to ti masakbayan. Kasta't mapaspasamak. Gaman kami, doktor. Naka-adal kami keng ka. Magdedeprehan siya antidepress, stress ken na anxiety. Manong Nemi, bagbagaan mo iti bakit? Madam, dakay mo lang ti mangpatpatay ti bagiyo. Anya amin ayat papaspasama. Al-aliyain na tinapalabas. Makunkonsensya kaling iti kinadakis ko. Nangruna, saan ko pa nagbalin nga ina iti anak ko. Kumusta ita ni June? Manon nga tawon nga awan. Manon? Walo nga tawanan. Kumusta nga tayong tanak ko? Sa pulan nyo, agpanawagan kayo man. Sa pulan nyo, anak ko. Naging gaman ng Nemi nga iti maysa nga agsapa. Nakaisem di init nga lumulungkak manong Nemi. Kaslaad na napintas nga partaan. Naging ka manong Nemi nga dakot sa nga busbusina iti labas ti gate. Ni Martin manong Nemi tinapan ng ilukat ti gate ket simbrek ti kutse. Madin na dinamag no sinno tinaglugan ti kutse. Tinragat metlaeng ni Martin manong Nemi ti gate. Kaya di ta nagsardingan ti kutse. Kinitak no sinot dim saan. Ni John? John! Simabat kami kini Martin. John, siyak di mo nang imarakop kang kuwan. Sa simaron na ni Martin. Himbag na dinteng ka, anak. Masaksakit ni mamang mo. Madep-depress. Taori hospital mi. Kung ano ti doktor nga ang mag-aasan. Kapag dinamat amo nga tulungan ti bagina nga maimbagan. Nana, tata. Thank you ti sanyo pa nang baybay aking kuwana. Bekas buses mo, Jun. Ano ti nagdiferensya ng buses ko? Kasla buses, di ba? May isang padi.
Gamot na kinakayat ko tinagpaling apadi. Nga nanay nga agsanbi kinapot Diyos. Kahit mo asawan, Father? When? Father, tawag ko niya. Simre ka kiti kumpento. Inawat nagtibay sa kapadi. Pinagbasa na. Yung sarag seminaryo, sa Jaya. Adal, iti kinapadi. Nabidak pa ng ordinan. Barbaring kunak, numatat ka pay ni mama, na si bibiyag. Matmatayan ni mamang mo, iso na lang talaga na amiris ng ti amin. Agbabawin, iso na ito ti pakadep-depresan. Nagkukuyog kami nga talo nga simrek iti kwarto ni madam. Matmaturong. Nabay ka din nga nakaturog. Tsaklaan mo, Father. Mama, tinapik na. Mama, nagmulakat ti bakat. Ribanyag na kiti matana. Diyon, bimangon. Diyon, anak. Naging narakop na kita gina. Nangastawari ti sangit ti ina. Ang nagarubos di kiti luwan ng agpakpakawan iti pala padin nga anak. Ni Apo Diyos ti lumbay nga magpakawanan niyo, mama. Kahit yung ka kumpisar, may sako na padi. Anak, Father ko na yun, mama. Kahit yung ka kumpisar, dumalang ti kumpisaryo ay nga dumanon iti Diyos. Kasta nga ron tinapasamak man. Da kami ti saksi nga gasawa manong nemi. Ti panagparintumeng ni Madam Berlin. Nga tinangag amin ni Father John, Roger John manong nemi. Dagiti yung kumpesar na. Amin. Pati pa naglalaki na. Edi si bibiyag pa lang ni Sir Roger. Diyos ko. Nakadugay, nakadagdagsang kami di basong na neto nga bakit. Diner aramid na, nang runa, edi taawanin ti asawa na. Nagadugayan ti lalaki nga nakilalakyan na. Ingkumpesar na amin. Amin. Na dinangag ti anak na nga padiitan. Sana inteden manunimi noon niya teramidan ti bakit. Numamin anong agkararan. Noon niya na ito agkararan. Nagkumpisar kami manong. Nagasawa. Ti may kumpisar mi akit noon yaman. Di kita nagkurkurangan mi. Tasaan kami a perfecto. Sabi ko ma. Tanyaman di kita nagkurkurangan mi nagbasulan mi. Kita pakawanan na kami. Yapot yun. Saanan nga madayo ni Father John manong nemi kaputa na destino iti lugar mi. Kadison tinagbalin nga padi iti simbaan iti lugar mi. Nukasta nga makimisa ni Madam Berlina. Saan nan ng ilaslasin ti bagbagi. Makitipon sa sinuman ti madanon na iti uneg ti simbahan. No agabuloy manong nemi saan nan isubsubre nga inagnagan tinagan na kinumano iti abuloy. No kasta nga malpasin ti misa, siyempre ano ni Father John no ka ti amang misa. Pag kami met iti uneg kumbento. Sasarita, ag-iinni. Kan pa sa rin sumarongkar ni Father kada kami dito'y balay. Nagtutuloy na tamot manong nemi, iti pa ng kadkadwami kini Madam Berlina,
nga nasiyat itan at yung patakder nuwit lang nga negosyo na isu itat as asikasud. Dakkel man ten manong namin ni Jesus nga kahit nakanong tagbalik nga pati. Dalatakin ka anak. So, di kayat mo. Yung saan? Tatang, nanang. Kahit kumantagbalik nga businessman. Kahit ko magsupapak it kinasiyat yung kanya. Iti panangampun nyo kanya. Kinuna na, taimpun numi, dinagraduaran di high school, nga ampun so. Kahit agdama, kahit adamat negosyo, di anak mi, nagtultuloy at tamat ti kadami tinakalabalay, nga hangkas katulong no di kadwa ni Madam Berlina. Sana kas idin nga nakuspag ni Madam Berlina, amunan tiya, napakumba na panagsao. Manakamin suna, manakmanan. Meron nga ron, ti pagkasalitaan, nga nakmat imburay, manong nemi, kat thank you tilaing mo nga nang urnus kalbasan, nak-insent kan ka, dito talyena. Yan thank you tilaing mo nga nang iba sakit sabi kumata, damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagit ipadak nga nagbuya, more power to your program. Tengor dagyaman nga pagaya mo, Densya.